Hi, may buntag. So, mahangyo na po ko ninyo nga ubanan unta ko nimo sa atong mga pag-ampo karon. Labi na tong nakaani dinhi, nakapatambal na to. Atong pasalamatan sa Dios, labi na gyud usab sa ato ang kinabuhi o mga gasa grasya. So, ubanay ko ninyo magampo ta atong dagkutan ning suga sa atong pagsalig pagtuo ug atong litukon tong gitudlo ni Kristo kung unsaon pag-ampo og Dios Amahan ang amahan namo. So bani ko ninyo labi na tong magpatambal nato dinhi ug katong nakaagin diri sa pagpatambal kay basin sa atong pagpangamuyo ayuhon sa Dios ang atong mga sakit. Okay, bani ko ninyo dungan ta sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunualo sa kami gikan sa mga daotan. Langito namong umahan, kang kaing salamat sa kinabuhi nga imong gidugang nga kanamo. Sa mga gasa grasya mga butang nga among gikinahanglan ikaw ang labang nasayod. Kini among gikinahanglan usa ipasalamatan ang mga kuyamot mga sa mga kadlaw mo kami gitagaan sa among mga gamit among mga kalan-on ug usab Lord sa mga tawo nga moduol nako magpatambal manghinaot ko Lord na imong tas lang ayuhon wa ako'y mahimo kundi nimo tugutan nga kini untang tanan ang mga milagrong buhat nimo imong ipadaloy ngadto sa mga tawo nagatuog nagasalig ug nagaampo sa uban kanato. Lord, thank you kay sa tanan ug sa mga tawo ni duol nato nga maayo unta ang ilang mga sakit o kinahanglan ng Ginoo among gipangamuyo gipasalamatan sa matag adlaw. Thank you kay Lord Jesus Christ. Thank you sa tanan imong pag-amuman namo ug sa mga grasya kining tanan among gipangamuyo gipasalamatan sa ngalan ni Kristo ang imong bugtong anak ug among bugtong manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Okay, so salamat kay no sa akong mga kaigsuonan. Labi na tong moanhi dinhi magpatambal, dala lang yung pagsalig pagtuo. Wa tay mabuhat kundi igarantiya sa Dios. Busa sa Dios lamang kita maglaom ug sa Dios lamang ang kaayuhan nga atong gustong maangkon. So daghang kay salamat ninyo no. Manghinaot ko nga kana mahimuntang sumbanan nato nga sa matag adlaw atong pasalamatan, atong ipangamuyos kay tas-an nga unta mahitag lawas ug ang mga gikinahanglan natong kalibutanon. So may buntag ninyong tanan, daghang salamat. Good luck and God bless.